Sa Dakbayan sa Talisay, line of sab nga butane refilling station ang nasakpan sa masakop sa kapulisan sa Talisay, Bureau of Fire Protection o sa Department of Energy sa may Parba Compound, Barangay Lawaan 2. Si Chona Carion sa report. Nunod sa sunod-sunod nga impormasyon nga gihatag sa mga mulupyo ngadto sa kapulisan sa Dakbayan, lain na usab nga butane refilling station ang nasakpan nga nagpadagang illegal niini. Kapin 50 ka mga LPG tanks ug linibong mga empty og LPG refilled butane canisters ang nasakmit sa mga otoridad. Nasikop sila si Victor Kilaton ug Elmer Salvado. Ikaduha na kining butane refilling station nga nasakpan. Ang una na himutang sa Barangay Lagtang. Matod ni Major Orlando Carag Jr. ang hepe sa Talisay City Police Station nga daghan pa silang i-verify nga nag-operate og butane refilling stations. Dili gyud lungan sa kapulisan og sa BFP Talisay ang pagukod sa susama niining negosyo nga usa sa hinungdan sa sunog. Sa tingin ko naman magkaroon ng epekto nito. First, maiwasan yung sunog at saka yung explosion. Kasi just imagine kung yung nahuli kahapon ay matulad dun sa nangyari sa Sitio Dawis. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisda.